Karaw ka ba nga? Mahipos na ba? Ang DPWH si Bangka sir, panistoryahan ka, kapag wala pa na ka ng espalto, nga bagong espalto, wala, talag sa naman disgrasya ni sir. Sukan nga na ng espalto, nga himuhimo nila, kung ano lang isa ka adlaw, isa ka bulan sir. Sikiling disgrasyahan. Grabe ning dapitin. Among kuan lagi kakulbad, dili hamak sir, ay maraming mabuang na sir sa dili dito. Karon na ni natamaan ba diri? Kalabanan dito sa pikas magkuan karon na gining nagdian sa simbahan sir. Sumabalaka mo kada tulog ninyo. Oh, grabe sir, oh, di mi katulog sir. Abi nimo among tulog magtinilugag manok kay ngani magulan kana magulan-ulan manggod sir, mo na madisgrasyahan gyud. Aman tawagin mo mama. Dugay na mo nagpuyo din sa daplin sa kalsada? Oh, dugay na. Mga pila ka tuig na. Dugay na, kidrin ako ng apugod. Di na ka nangapo. So, aware ka nga daghan na kay mga na-aksidente din yung dapita? Oh, daghan. Diya sa kon, kanang mga kon, bintin Oh. nila. So, kanay pagkahitabuan, nakabantay ka? Oh, nakabantay ko. Haros ang simbahan. Pag haros niya sa simbahan, tanaw na pula. Simbahan na, guba na. Ang balay silingan na mo. Ako naawa na. Naandagan na po ko dito. Tanaw ko, pangwa naman mga pasayro dito. Mga samad ko mga pasayro. Tay, kini tay, dool na lamang yun kayo ni sa naitabuan, na diha ang bus, kani nga balay, na gina si nanay diha? Oo, naa diya. Kaya ito pong tanong, kisa man ni si nanay? Anong paro? Dara ng bus, Dara ng bus. Kani, ang balay na ni nanay, kini nga barong-barong din una ng bus. So, na din ni si nanay. Nara ni si nanay pagkaitabo din pila edad ni nanay? 88. Nay! Oy, nakatingin ko pa dahil si nanay. O so may gibati ninyo ani nga si nanay na dinhi unya ang nahitabo sa bus duol na lang gyud kayo narao makita ra. Ako magulang ay kuan talang-talang ug sayang nahon yang anak mo si nanay. Aham day ang anak adto. Napo dia, duyan. Napo din is duyan. Nakabantay mo sa pagitabo. Naminaw may ugasa dapit ang mahulog. Naraman dia pag kuan sa poste, naraman diri dool. Yakwat din sa magulang ang ako ang lula. Dugay na mo nagpuyo din Basig na amoy panawagan sa DPWH kay daghan naman ng aksidente din tungod sa danlog nga kalsada. Gani sir, amo lang ba may lisa na ng espalto kay aron wala po na mo ang kakulba inig magulan. O so may pasabot nimo ilisa ng espalto. Kanang plain na sa sir ba walaon ng espalto nga gisapaw nila. So tanaw nimo tungod sa espalto danlog. Murag yun na hinungdan sir, taga-ulan. Daghan na aksidente din Daghan na kay sir oy. Ayun po na kuan ng bakbak ko ng kuan ng espalto kay danlog man kayo. Daghan naman mong tabo ko na diya ko kay maura man ginagawa ng espalto danlog kayo. Ya. Sa pagin mayo mangani ng simento kay pag-break nila maka-break sila pag espalto di man ka-break kay dangog man. So dugay naman ka din sukad niya na espalto na daghan ang aksidente. Oh, daghan na nag-aksidente diya. Mo na imo pasabot. Oh. Pag gani mi diri kon mag-espalto na mag-ulan-ulan. Duol pagin mi sa highway. Sige Diri gani ka nang magkuan gani ang sakyanan sir mana kuan di nakabalik ngun anak na mo tuyok. Uyar gi. May na kun adlaw kung gabi sir unsa na lang. Pait kaayo ko. Terus ako ginaputin kulba ko purok sa hadlok eh. Na mga balay ako mga apo diri naa sila tapos daan sa sir. May na lang ang kuan. Usbon ba bukan. Danok magpunan ng espalto nila.
Araw ka ba na? Mahipos na ba? Oh, mahal ka po. Mahal, sekunda na yun. Wala na